Mahal ka lang na yung cellphone ron. Magong adlaw ni jung tanan, welcome back sa mong channel ay Lixie Vlog. So karong adlaw guys, adyo mo katinga nga nako diri abuhan kay mag sugo kompromi magdeng og kamote. Gikan din siya sa vlogger pod si MJ Buholana Vlogs. Ag kaning kamote ha kay niari man gahapon nagpasalubong og kamote og kiat-kiat da. Among dengagon kay ako nung makahanotoy ag ita ni Purami. Tuwa sila na mahar pagod sila. Hamloy ra ba kay magpod dagay pa isa ka buok na salin gikan sa jahang Maninay Purami mamang mayor wala man masalaag diri mayor nakauyab na biti di isa ka buok na puti ra ba ning kakamote kalapok-lapok ka gyud labi tag mo init na kay mga muti tas ila ka mayor kay har ka hamloy ra ba pug unod asa ning si jang kisag marijo hain ra kutsilyo pagsigig ka na be. Nagtundan, grabe tundas ang likod ng dabos pa sa kukutsilyo guys. Dari ra ko kay nahilana naman ko daari. We're going to the beach. Let's go to the beach, bitch. Dari ra ko putlon, di na naman ni putlon. Nay, kaning dagko nay mo. Putlon pa wani nay angay. Ang putlon? Isang agkat ra kay. Sabod, huwag pa naman hinluhin ang abuhan. Nening, kuha na ba ko kahoy ni Amang Nay, isang kabugkos. Kuha na ka? O, si Maninay Marsila, amang gipasahin, kaya di makamaumig sahin, huwag inamang. Kuya, magsahin ni Maninay kay hujap man. Istisan, hugisan ng maayos. Kami siguro ni Ilhan. Kaya murag dugay-dugay na siguro nga kamote. Kaning bago nga kamote kay kuan apa. Kaning bago pa nga kamote kay di patamis. Kaya sila abot ang kadyo. Kut na imong pagkaon dili siya. Reach up my finger in this galley. Ala, New Year na ugma. Happy New Year na itong kanan, guys. Love you, Day. Agdisco unja is weaving. Hagna, gamit ko no, guys. Diskus putlong kam dari, guys. Hagna. Libre ako dyan. Ako di ko makadisko. Kasi ulbo pag isang kasi. Bawal nimo. Pero si Lexi di bawal nimo. Lexi. Bitaw. Bawal gay. Wapay kumus pagsuway. Kari kay dako nimo ni angay putlon. Salamat kay dari sa imong kamote MJ Buholana Vlog. Imong gipasalubong. Wala rin, makita ang pulamigapon kaya mandaris pulamig, kabisi man po. Eh, kanila king mabdos na, kabisi-bisi na pangitag mga gamit. Kuya, lagi ni kamuti, kay na ilutak sa tunga na rin. Kuya, lagi mo kamuti, nailutak sa tunga na. Para maghimisyo. Ano, dahil mo akay, pagkara rin dyan. Puro maghimiso nga ng anak ng 15. Di, mo di jawa di katudo. Iyo na pala sa da. Nga ang maghimiso sa da. Imbak ko. Kang mayor na na. Kang mayor na na. Sige na, kitang himiso. Tungtong, ano eh? Tung adang kay mahilaw na dang sa dagko. Ibagubok dang. May daot lang, na himurid. Daot day po ng himiso nga. Na himurid. Wah. Labas ko no. Wanay simbag putlong kami no. Domingo na pod. Puti.
Doon din pa rin usa ka tambok. Wa mama upag kaptura. Wa mama upag. Minsan mo lang, ninalaw. Di. Hala. Dung igod. Kasi naman ang nanado. Batasan iring nga, oh. Tawa mamiloy. Oh! May pangalan na ta. Ha? Tuduin ang kuan, gitara. Nanapuno ka, hoy. Gitara. Ipasayo dari ikaw. Sa inisar ikaw. Sa inisas amang ba ipasayo dari? Tagsagatos na isang butok. Sagatos lagi ipasayo dari. Floro. Hindi ka lang kulay na ng Karang pang kumilaw. Isayo dari mang. sipan ka kay sige kabalin mo guys imong ginapasuan. Dako man. Apa lagi ubi? Para Dapat ubi dia. kanila kaw. Pwede man yung apil dia day. Ubi? Tiaw. Lagi, apil na. Di ba mahamloy? Di kare lang kare isa ra kana. Kani? Himurid man. Kuan laman. Operahi laman kay murag lain na porma. Di na pay matingong ba? Ano yung magudag ko di magud? Dugay kay ogdi na makaon na lang imo daw. Ukaran. Saban, halarang lami ara ba kay bajujit guys, bajujit. Dang kapintang dai budu na dag. Dag, na heart trap. Apil kasi mo vlog. Ya heart trap ya. Heart trap. Wala. Wala. Kani nga kahoy kay hamloy. Pila man ay? Pila man ay? Isay ni sag pila dyan. How much? 100 lagi. 100. Oh, ikaw rin ba na rin? Ay, okay. Okay? Okay. Welcome. Hi. Matug isang kahoy na yun. Hamloy. Lagman ko ng tamo ngayon. Dagdag ko sa ngimok dang. Dag nanay. Tanong kayo mo. Kuya nanay. Andara kay. Isa po. Basa ko dan ya. Isa. Huwag nga natanggal. Isa na po ba sa ini? Siguro Ako katungkol. kayo bayad. Basa ko na. Karang gapon. Sa gapon. Isa pa. Isa pa. Isa. Baliduhan na lay punutan. Anak, balik. Balik ako na isa. Balik. Kuya. Kuya ni maka banatag amang. Uy, ulit tao ra ka to. Uy, kas laway. Uy ka. Wano to'y kas laway pero kas og sensayin. Ila, ipaduha na yun. Iduha. Oh, sa hili. Duha tanan. Lagi po na kusa. Oh. Balik sa suda. Balik sa suda. Nay, panitan ni nay. Kalito anak da. Natag ka ng bayad. Abay ko na eh. Kuwasa sa ang kilid. Ay, balik na. Inibalik na Iya, dito. nakado. Din mo kamuksin-sin ka na. Taas sa screen. Di ay, ito mo na kayo. Ipasaksak ba? Lima nila nga na. Sana. Kita bilang sa... kaya kita mo. Di, reskaya rin nga na sa una. Na may subject sa grade 6. Wow, oy. Anak. Duha. Isa. Di duha lagi sana na naiga. Kung nag-ubot na mo na ng amang. Dila na. Usara kayo. Ako na rin mag-iaway. Di na ni panitan lang. Bew! Di na ni panitan. Bayad pa to. Wala na rin mga... Diksian ha, bantay ka gamay lagi kaon ha. Inom daghang tubig, gamay na vitamins. Kuha na mo ka niyo, daay. Bantay ka na ha, nagkigwang na ba ka? Pakpaki ay. Ato ka sa pakpaki ay. Gikuhaan na ka sa sama. Maadining bagas ni Amang ay. Mako. Ako lang ubi. Nalagi, nag-ilog na lagi ubi. Gusto na kay di maarang. Sa basagan, yan ang vlog ito. Ay sa... It's okay. Hugasan sa rin na. Inom daghang tubig, pero mawa na imong ubo. Diyan na guys, natakang na. Diyan tangiran ninyo dyan og maluto na. Hello guys, mga today miss dagat guys. Padagat may kami kauban ni Mama Ali, Tire, Aliana, Lexi, o kisa pa be? Mami po rami.
Banding-banding pag ming liksi kay mag-work na rabas mama ugma bi ha. Mama, ma. English pa ka man. Doy, sobra doy, sa doy. Mahal ka lang na mo cellphone ron. Nipple. Bebe. Ayun na kay basurahan na. Naisag dagat. Uy, grabing inita raman. Hugaw. Ligo na, be. Ligo ta, guys. Dami nagpalandong, guys. Naman nagkuhan dari da. Landong sa ilaw. Ligo na, dali. Talawag bawad, Lipo, ma. Yan dyan, mag-ingani naman ni Permente. Di ka maligo. Nana, ragod ka daplin. Pukong. Pukong ba? Nabitos, mama. Ha? Arong mawag ubo. Inja pa ko maligo. Natural lagi ka arong di ka mataban. Dahil kilid ba? Hawiran mo kang mama. Hello guys, dari mi dari guys nangaligo da sa andara pa ni si Ja. Jatos Aliana dato silik sito Namas mama Ali nagbantay dari ko kay arang inita ka adyo. Tago ko dari. Mao na ilaag na was kuan. Was plano kalit-kalit ba. Ara kalami dari silam guys na. Sabi nagnakay kadeuk-deuk na. Udapan jud. Red. Hotel. Lami dari red. Nice kajukuan guys. Pero grabing inita. Hala naraman kasi sa magsigit mag-uwan. Banding ni namo ni banding-banding pag mingliksi kay manarbaho na mapuso. Ba libog pa ko og baning pakuha rang mamaduli kay karon manggali sa ko pato nila Ate Mervin sa hangyo ko nga ugma naraman kay napamagpagkoy waan nga sanina guys nagpa-friend pag sanina para among tuon sa New Year kay parang saraman po na remembrance ko guys para pa-friend ka to sa Tatubangan 2023 sa likod Murat family pinaskuhan na nila nanay tatay pero sanina mama siguro to kamigin to huwag ko masayo guys kalukuan guys dagat first time pa na nakanhida ni guys